Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, mag-upload na sa data karon sa ato ang Palamay Drama. Nagkalugar matag edit mga listeners kay wala man tay trabaho karon. Salamat jud kanunay sa inyo. Mga listeners nga naa jud mo pirmi ga suporta o paminaw sa ato mga gina-upload. Maski busy ko mga listeners, maningkamot jud ko og edit para lang makana sa time upload. Nga nakalugar jud ko mga listeners og edit maski bisita sa atong trabaho. Ano yung atong pagbalik ng listeners katong mga mubo lagad sinawat nga dili sa niyo skip ng listeners. Ako yung tabang sa atong channel. Kung di na to dugayon, magbasa ta sa atong mga comments katong last na itong gi-upload. Ako itong pasalamatan ni si Ma'am Delsam 99. Permit yun siya mag-send sa ato ang super thanks na 10 Hong Kong dollars. Salamat jud ka sa imong kayo o kabuutan Ma'am Delsam 99. Naguna-una jud ka sa ako Ma'am no. Salamat jud kay si mo. Ayang comment ni Ma'am Delsam 99. Ayong buntag Sir Idol, timing kayo kamulok ko prepare breakfast sa ako mga alaga. Salamat always, God bless you and family. Gusto na ko Ma'am Delsam 99. Salamat jud sa imong kayo o ginooray mo bawo sa imo Ma'am, sa imong kayo Ma'am. Si Isil Candy, thank you Sir Idol, God bless to ka-heart. Salamat ka imo at Isil Candy. Si Jude Pristico, Idol, nindot jud drama mo. Nindot jud ni atong drama jud, makalingaw jud tinuod ni atong drama. Jude Pristico, salamat sa imo diha, sa imong tito. Salamat kayo sa iyong pagpaminaw pirmi. Si Oscar Abedog, salamat na sa Idol. Ako magpasalamat po ko ani Oscar Abedog. Pirmi ga po ni siya mag comment sa tuwa. Salamat sa imo na Oscar Abedog. O sa imong pagwalay skip po na kayo nagtabang po sa tuwa Oscar Abedog. Si Luel Balandra, pagka-heart track ng Luel Balandra, salamat sa imo diha Luel Balandra sa imong pag-comment permi. Si Ila Casper, thank you Idol, more upload. Daghang salamat sa imo po diha Ila Casper. Si Annalyn Bruni, very good, very entertaining. Salamat sa imo diha Ma'am Annalyn Bruni sa imong kanunay nga pag comment. Mabasa na to permi sa atong pag-intro vlog. Salamat kay sa imo diha. Si Lindsay Arnel, more drama to upload Idol. Daghang po salamat sa imo Ma'am Lindsay Arnel. O di na to dogayon mga listeners. O ato na sugdan na to ang Palamay Drama Compilation Part 177. Ako si Mayang, kiniingon, dili ko kinaiya nga motuo dahil sa tabi sa mga tao. Ayaw lang ko pakita. Kay kinaiya ra basab na ako nga mobaws gyud. Mao kinay nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. Sige ma'am, uli na ko. Og salamat ining sobra nga pagkaon nga imong gipadaha. Dako gid kayo kung pasalamat nga nakasuod ko og tindera sa dako nga kan-anan ni Ma'am Ludi. Kay inipaulit na ako no. Maka-bring house gid kog sudan ay. Ato ko sa unahan mag-atang kog jeep. Yang! Wala na ka, Yang? Siltong pagumangko ni Ma'am Ludi. Dali, Yang! Sakay diri sa akong motor, Yang! Yatod ta ka sa inyo, Yang! Ha? Ayaw lang, oy, Hildo. Sakay ako jeep. Kanaw siya sa motor. Yang! Niya siya padung ako. Maglisod na kag sakay kay daggan na kay pasahero ron. Sakay mo kay ron. Dali na! Sakay lang diri sa akong motor. Dali na, Yang! Sakay na ako. Sakay sa motor. Ha? Dali na! Sige, ikaw, good. Sige, masakay na lang ko ni mo. Salamat dong, Hildo, ha? Masuod man yung motor na ko sa inyong sityo. Isuod na lang tika. Uy. Maglakaw na lang ko pa dong sa amo. Sige, ikaw good. Ay, kadet, ha? Oops, usbon ako, salamat, ha? Kadit lang. Gunita ni mong akong bukton. Mangumusta lang ito akong giingon mo ba? Kumusta naman? Nga, dagang tabi ka nga nadawat nga may kabit ang mo ba na? Tinuod to, ha? Nasakban man mo siya? Wa, mo nga dili pagit kumutuo nga may kabit siya.
Mao sa ninitabo na ako eh. Wa ko mituo sa mga tabi nga may kabit ang ako asawa. Apan sa diyang nasakpan ko sa akto nga gipatungan sa laing lalaki. Dia din gibuwagan na yun ako siya. Mao to nga niya naginusaran na lang ko sa pag-atiman sa gamay na mong anak. Kay wa pa naman ako nagipada sa akong asawa kong anak. Dali raman ka makakitag ipulis mong asawa gud kay kwartahan man ka. Lagi. Pero unsaon ng kwarta na to. Nga, lisod man ipangita o babae nga buutan nga sama nimo. Yang, kung may tabo gani nga may kabit mong bana ba, magkabuwag mo. Niara ko nga mapaabot nimo. Sa kanunay yang, maghuwat ko. Hildo? Salamat sa mga pagkuha ni Inday, ma. Rapihang nili, uy. Wag yun mauli ang tudron. Naabot naman lang ko gikan sa gitrabahoan akong kananan sa syudad. Ay, mayang, kumpirmado nagyod nga may kabit ang bana mo. Og tuan ni magpuyo kanunay sa bahay sa iyang kabit tua magpundo. Kung muuli siya sa inyo, panagsa na lang gyud. Ay, maugid na. Ning bag-uhay, tagsa na lang yun kaya siya mauli. Ug alang sa imong kasayuran no, ang iyang gikabit maorasan silita nga imong igagaw nga tuan nagpuyo sa pikas baryo. Unsa? Sigaw Lita? Sing gikabuangan karon sa akong bana? Uyan ako na yun, itang. Ay, kuha mo ko kining upat ka rawan gina, di kay duha ra. Sus, bayaw eh. Grabe ka, uy. Bisag luya ka, pero nay, ang imo ay nito'y hakaw lagi hapoy. Mo giniganahan ako sa imo, ha. Dali siya, dali kay siya mugahi pa. Dili kay siya tantong dako og taas, pero kanunay nga naggahi. Ay, sige mo kukukaon o kanang larang nga iho. Ingon man, kanang bakas eh. Ay, be. Hugumon ko ni usab. Ako'y Ay! Hayop! Yes! Mayang! Mayang, ikaw ni! Mayang! Mayang, pasalo ako na Mayang. Maay mo gumudaog. Kanang sa kama silita day. Pasalo atawon ko. Gaw pa sa ilo ako. Pero mahimo kita kang ikiha. Kay di pugos yung kag suod sa among kwarto niya. Gipatiran pag yun yung kusog ang pultahan. Pagkaan ni magnaong gaw, uy. Wagin ka makakitag laing laki ha nga kabuangan ni mo. Ang ako yung banagaw. Gaw. Ang banag yung mo igagaw ang imong gisungkab. Day, istriyan tala nila sa mabug ng pagi, day. Mayang, di masab ko ka, kuanday ka ng kabuwag ni mo, day. Asawa tago ka. Oy, Lita, buwag nita. Kay, mas mahal ko ng akong asawa mas mahal ko ng akong asawa, day. Ilom di ay buwag na ta. Oh, Mangita kag yung laing babay, no? Hilas ni mo. day. Buwag ka, uy. Mangita sa kog laing laki ipulin ako ni mo. Uy, Bati kang pagkabana. Nabit uroy ka nung gamay man kay ng imo. ay, iyoy. Pamurol ay. Ug ikaw, Lita. Pagtiwas mo dihang duha. Tiwas sa inyong gibuhat. Diha na mo. Ay! Day, day, pabuta ko, day. Pabuta taong ko, day, sa ato, day, ha. Istorya mo ito, tarong, day. Nilom! Oh, Ayaw na pagpauli sa bay kay di na ko gusto makakita na mong naong. paito, eh. Sakpan kita na. Ay, pamurol na lang, uy. Nay, ang imuha di na makita. Natikuko na, natabunas balhibo. Pamurol, palayo na ako. Sige na, Ellie. Di na yun makibalik na ko sa mayang pa. Isa, Di na yun. tahon tanong ka mo. Tukot ako sa mo. Sabi daw di ka nga buwag ginap sa sige kaon na ng linarang iro. Siro, Ang iho. Intras mo pagkabasak ng maya, no? Dahil kang ugot, mauna niya. Banga agin ako. Banga pa ka sadyaw, ha? Kanahana ka? Di ka priyas na ako. Tuksak ko pa kong nga bit ko.
Maayo kay ko, maayo, ha? Ina ko, mayuhan mo tayo. Bitaw maayo bitaw. Oh. Ang mana de kay giadlib subangan ko kasako pa adlib da. Oh, nga niya ba ko? Nga, sakto ba tayo mo gingon? Maayo kay ko, ako mo adli mo istorya, maayo kay ko. Maayo lagi ka. O lagi, kana kay bright man ko, ikaw, bugoon, magagamay taon, pagkagwapa, ba na mo? Ang gwapa ko, Gwapo. Gwapo ko. Oy, di ba, pagkagwapa sa imong asawa, di kay ikaw mo'y gwapa. Masa ko nadunggan yun. Daghan pang laking mo punit, aray mo sawa taon. Salamat tayo mayang ha, nga gisugot na ko nimo. Nasakpan ko gyud ang akong bana nga nagduwa og kayo sa laing babae. Ug ang ako pag yung agaw ang iyang gikapit. Bueno, di na tamang gisugot nila Ang atong duha ka gugma ang atong iskutan, ha? Kita ron ang maglingaw-lingaw. Dali na. Angkas na diri. Angkas ako motor, ha? Sige. Awan sa man. Okay ra nimo nga manuod tag motel? Dad ako bisag asa, Hildo. Gusto ko mo pause akong bana. Dad ako bisag asa nga dapit nga gusto nimo. Lamian mo mayang mo. Mayang, ako kan ka mayang. Lagi minana ko. Sige. Masa niya akong gusto mayang. Tila ko sa imong kuan. Lamian. Kagilok sa nila. Kapaw sabi. Kapuan na din. Niya. Wow. Katako ang kataas ini. Ano na nga bitong imo sa utak ko, ani? Taas pa kayo. Oo na diha. Gusto mo gani siyang mag-uli ni pero kuan ako Kuan ako sa dawata. Kanindutan ng gunitan, oy. Nindot gunitan, gunitar gani. Layo na kang kangyali, ay. Ay, nagkutisgutan ng iligod kani. Kana, mayang ay. Giduot man yung mong kolot, oy. Nagigil ko. Sige na. Mayang. Mayang niya. Mayang. Dali mayang bilang. Mayang hayang. Nagayang na kami. Kini, dahil pa na kami. Agay. Nisapot. Agay. Mano ang masud. Ang nisapot. Masud mayang. Mayang hayang pa. Mayang hayang. Mayang hayang. May nahitabo ginamo ni Hildo neto kay kayo na. Humans nahitabo, nag-live-in dayon mi, ug nagpasalamat ko na ang akong bana ug iyang asawa ni Hildo wa mangita og samok. Apan, di higayon nga gangan ko sa akong bana sa gawas, umihangyo nga magbalik mi, pero wa na ko musugot oy. Wa na siya lami para nako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Richard. Ginaingon, mahal ko lang yun ang akong asawa. Mao nga, bisan siya nakasa sa paminyon, gihatag na ako ang akong pasaylo. Mao ding nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mainom. Dili ko musugot ha nga kaya ginganlan og Belma ang panguyaban mo. Hinilaki ka ng bayana oy. Suma. Ikaw. Sayod kung unsay kaligyan ka ng bayana. Pero tay, nakagusto ko niya. Walang gyud ko manguyab niya tay, kay doon na pa man ko ilaing uyab tay. Nya di sa ko ganahan tay nga magdubli-dubli ko uyab tay. Ay, ganahan ko kanang usara gyud. Pero karon nga buwag na mi minora. O sige. Testingan na ako nagpanguyab na si Vilma tay. Kung iya kong sugton, ako siyang pangasawon. Biga gini mo eh. Lagi. Dili tawag kabi niyo bahay ka ng bayana. Kung wow niya ka sa inyong bahay, kung kasaya mo, lain niya kini katatan niya na. Unsa ka mong katya na bintana sa inyong bahay? Ay mo na nakadaot ni mo tay, kay musultim dahil kag panapos tay. Kay nga no, wa na ba gyud ay pagbago ang batasan sa tao tay, ha? Kumaminyo miya nagbilma tay mabag-o na oy, mausab na. Kumaminyo na mi. Abuti mo Richard ko eh. Ay maulagi na tay. O ito ha? Kanya yung imo, di po nabigkaan ay. Mura mo siya na bakti ng imo. Nalala
Ala, bahala ka. Bahala ka sa buhay mo. Ala ka, pamisita dito. Manguyab ka man kanya ng bilmang bayan na. Sige. Imo na niya yung problema, ha? Bahala ka. Oh, salamat day Vilma. Kay imo din kong gisugot. Kana tungod kay nakita ko nga tinod kang nakagusto na ko. Apan prangkanto lang ka ha. Daghan na ba ko laking naagian. Pero kung makauyan ko nimo, ikaw na akong pakaslan. Ipaniguro na ko nimo day. Nga makauyon gikan ako. Buhaton akong tanan aron malabuan ko ang tanang lalaki nga miagi sa imong kinabuhi. Kaha? Lagi. Nakasiguro ka kaha nga makalabaw kanina? Ako pa? O sige, bueno. Ugma, mag-date ta. Sige. Ipamatuod na ako nga mas labaw kanila, Richard. Ano, sige pa, Richard. Libi, buon ko ni imo. Nanlabaw sa imong brief ang umbo. Libi. Ay, guniti ko. Mani akong ipangita nga gidakon. Kapuyoy, sukat karon pa ko mabati og kalipat. Og ikaw rin nakapaluyan ako, Richard. Lima ka raw na nga nako, ha? Kanyang imo ay, tos kaglagapon ka ay mo. Hayaan sa man. Sige pa ta, ha? Gusto pa ka? Ha? Ano sa na? Sige, karota doon. Hayaan sa man. Nakalabaw ba gusto ng lalaki nga miyagi ni mo? Ha? Sobra pa sila ba? Nalabuan mo silang tanan. Kay sila, labing taas makakuha rin tulog ka round. Unya mo tiko ko na. Pero ikaw, may tuya ko gyapon. Unya, ikaw pa yun ang labing dako sa tanan. Basta ikaw nang akong pagkaslan, Richard. Ikaw na cute. Unsa? Mao na ang tinuod ng Richard. May kabit ang imong asawa. May mo ba, Dolores? Ayaw butang-butang yung sa ang akong asawa, be? Wa ko magbakak. Og kamatuuran, ana, among silingan nga usa ka byudo ang iyang gikabit karon. Oh. Ako siya niluoy ni mo, Chard. Kung ako palang untang imong gipanguyaban o gipangasawa, di takit ka pudhian, kay mahal ta ka. Dolores. Ang tinuod, may pagtanaw sa kunimo, pero mas dako lang ko gibating gugma kang Vilma. Ug di sa ko makatuong nga may kabit siya, eh. Kaya nanumpa na siya nako nga ako lang yun ang iyang mahalon ug panggaon. Basta ka ako ginaluoy ni mo, Richard. Oh. Apan kung mahitabo ka ni nga masakpan mo siya sa akto, uban sa iyang laki, ni ara ko ha, magpaabot ka imo kong panguyaban. Andam ko magpaabot nimo sa tanang higayon, Chard. Oh, Dolores. Bana. Day. Bana ni mo, day. Sana ha? Ano? Day. Tuod gidi ay da. Saan mo na to, day? Bahubo pa mong duha. Wala ayaw ita. Ay. Nood gidi ha, nga may kabit ka ug kini maging banyaga ha. Kini maging banyaga. Bay, wala ko'y salaan ni Bay. Unsay way sala? Murang asawa, gusto pa na ko, Bay. Ha? Ay kabla ka bay. Di ko man sana nga ako mga kamot og dugo bay sa mga taong mahugaw. Ug ikaw di ba? Dong. Gagway ba nimo? Unsa ka naman tao eh? Kanapan yung tawanan mo gikabit nimo? Nga mas dako og taas pa nakakuha niya. Bugo ka man ang dako. Amo? Iwasan. Kailangan siya ko tiwati, Bay. Ang dako, di ba ka mo tilaw og gamay? Sakto rin. Try jo gagmay, day. Kaya puro kayo nag-go-film, day. Tiwasa. Sige. Tiwasa na ko siya. Bahala na siya. Sige, day. Pakiluki lang, day. Sige. Day. Piday. Tinuog di ang gisulti ni tatay day nga si Vilma. Di ka bilin og bay.
Di matagbaw ko sa kalaki. Busa, bahala na. Bahala nagnahigugma ko niya. Buwagan na ako siya! Unsa na, unsa na. Mau na diha. Mau na diha. Daan ka na kang gipasidyan-an, ha? Sa kaong ka. Sige, kita ka. Di ko, tay. Ya kanyang babayhan niya. Dili na matagbaw ko sa kalaki. Kung na, ang iya gikabit, anak-anak na sa imo. Tanggo ang asawa mo. Bugo niya, tay. Bugo niya. Ugo, yan. Nangitag wati. Dunay bitin. Karutang taon, tay. Muli ko sa bahay, tay. Muli ko. Tuamang ko piyo sa ilang bahay, tay. Ako tunto na akong tanan mga bistin ako, tay. Magkigbuwag ako diya, tay. Gusto. Gusto, tay. Si Dolores. Si Dolores ang akong karuyakan, tay. Kanya, nga Dolores, buotan niya bayan niya. Sige. Kanya lang, Dolores. Ilipin, no? Dila ko. Oo, ilipin lang. Dili man po mo ikasado mo atong Vilma. Mao lagi, tay. Kanya lang, ina to. Mahal man nun tala ko si Vilma, tay. Pero wa man yun siya mausab, tay. Ay, wa man siya matagbawan. Kuha, tay. Igbuwag ako diya, tay. Og si Dolores. Si Dolores, tay, ang akong piliun, tay. Akong ipuli sa iyang dapit. Dong maluhay ka. Hindi na lagi ko mausap. Mahal man ta ka. Kay ikaw ko nang kinadakan sa nang miagi na ako. Unya pag yun. Bana ta ka. Naara man din, ha? Naara man din, ha? Kapan nga nung nangapit man ka, ha? Nga gitagbaw to man ka. Labi na yun sa lawas nun nga kalipay. Kaya naman. Pasaylo ako. Ako to na akong tanan akong bisti. Huwag makigbuwag na ko mo. Hindi ka nung naghubo mong gutahon ka rin sa akong tubangan. Ha? Gano ka? Panamanggit ka kumuwagan. Oh, ubo mo ka na. Ipaya ko sa katapusang higayon. Ayun, daan, hindi mo. Ay, agay, oy! Ay, gugak sa bagti. Hugaw na ka, makasala ka. Hugaw ka na. Kaya ay, nayang naman kay ka. Kasi, ikot, buhi lagi. Buhi. Buhi, ipita lang. Kanan. Bilboy. Buwag na ta. Bakit mo? Wa na lang nako dayon nagi sa akong mga biste. Wa ko makibuwag sa akong asawa kay nawa man ang kasuko niya sa diyan mo drive nako. Pero nagpaniid ko sa iyang liho. Mga bit bagyapon ang akong asawa. Ako ang siyang buwagan. Gipanid-an ako anan niyang mga liho. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mariam. Ay, wa ko'y planong mangilog og uyab. Pero kung ang kuyang panguyaban, sugton ko gyud no. Bahala og doon na siya hinigugma. O kining natabos akong kinabuhi na pahin. Maubaday? Mamisita ni mo si Edwin karong gabi. Uy, day, utun gid ako siya kay ibo kay ko ng Edwin. Swertehan ni mo day, uy. Ikay ang pamisitahan o panguyaban. Dako, dako man sa dako gustuan na niya, uy. Nagpakita na gud kog mga lihok nga nakagusto ko niya, pero man gud siya makakita na ako, uy. Ako giyang nakita, day. Og nagpasabot lang nga ako giyang nagustuhan. Kay ako may ang pamisitahan o panguyapan. Unsa? Naguol ka nga si Sonia nga imong amiga ang pamisitahan o panguyaban ni Edwin karong gabi Oo, ma. Dahil siya makagustong sunya. Nakaagi naman tatong laking bayhana. Ako ang tato kay putli pa ko. Umagi siya maibog na ako, uy. Putli gyud kaayo no. Ay, maon na ipagaing noon nga dili gyud siya maimo kay laing babae man ang iyang gipanguyaban. Ako pa'y ikaw no, si Pedro na lay imong sugton. Sige na. Kana na lang. Sige bitaw nagpanguyab nimo pero ikaw sige lang pud nimo siyang gibasted. Mama ko ko'y gusto ng Pedro, uy. Pero karon na, adto na manguyab sa laing babae ang laking akong nagustuhan. Oh, kung mabalik siya pamisita na ako,
ako na lang siyang sukton. Salamat day Sonia ha, nga imo kong gisugot. Kay kung pa ko nimo sugta, adto lang gid unta ko manguyab ni Miriam. Gisugot ako kay dugay naman sa ko nakagusto nimo. Ug salamat ha kay ako gid ang imong gipanguyaban, Edwin. Nalipay sa kay ko day nga gisugot dayon ko nimo. Ug ugma ha, manuri ta ha, mag-date ta. Sure. Uyab na ko ta. Basta makahimo jud ka sa pagdana kung bisan asa ang gusto nimo, Edwin. Utong ba ini mo hati. Isog yung bubo mo kudila. Gagkabit ka na. Bantang na. Masarakit ka laki na kaagyan na. Masakit eh. Oo, tapag may simong tilang ako. Hindi mo kamot, ali. Pati sa kumpot ka na. Saan maghawak ka na? Day, Miriam. Mao na, Pedro. Wa ko'y gusto nimo. Si Edwin ang akong nagustuhan. Pero doon na naman siya uyab, uy. Ako na lang sugta, day. Kaya kung tinulinig ko man mo, sige na, day. Di kasubo ko, Pedro. Di ko mahimong dawato ng inyong kukma. Dili yun, Pedro. Day, Miriam. Paitaw eh. Tinuod bang takungan ni kugman mo? Pero ito amang kaming kugman sa lalaki nga white gusto ni mo. Ako, surprise na, lakiado na pag-iuyab. Nga mga si Sonia. Bueno, balik ka lang ko sa sunod semana, ha? Huna-hunaon yun ako ug maayo kung angay ko bang bawion ang pagpalibad ko sa imong kukma. Balik lang sunod semana, ha? Ay, pastilan gid nimo, Miriam. Imo na lang untang gisugot sa Pedro. Lainan man dyan kung masugot niya, mauy. Wa man gud kay gusto niya dyan, uy. Buutan si Pedro ug nakasiguro ko nga makatunan mo ra siya sa pagmahal sa umaabot nga mga adlaw. Pero ako man ta siyang giingnan, ma, nga mabalik sunod semana. Basig anahi kayo na, makahuna-huna na kong sugot niya. Ay, sugta siya, Miriam, kay si Pedro ang tinuod nga nagmahal nimo. Si Pedro, Miriam. Mo ba? Edwin? Oo, Wala bay. ganahay sa imong uyab nga si Sonia? Mao na, bay. Kay di naman good sabay nga akong nakuha, bay. Unya, maayo na kayo sa mudawag, bay. Ang akong gusto, bay, sa babae, bay, kanang ako'y makav niya. Kanang bang ako'y mutod doon niya unsa pag ba? Ako sabay. Ako ba? Piti meaning ako. Luwi kay ko. Luy kay ka? Kaya nun? Kay wa jud ko sugtan ni Miriam gabi eh. Huh? Kay wa jud ko no si gusto na ako. Mao ba? Piti mi ko. Uy. Angay. Uy, yan mo, bay. Oy. Sa pabalikon pa lang ko niya sa semana. Basin og iya ko sugton. Ug mato niya bay. Ikaw gyud ko ang iyang nagustuhan. Mao ba? Pero to alam ko no ka muyab sa iyang amigang si Sonia. Bida, no? Lagi. Ang orab na ako ng Miriam, bay, no? Murag ba kaya na siya da? Kay, klaro mo kayo, bay, nga, wa pa nakatilaog. Agungay? Oh, kana bang mga ingana ba? Bay, Dili. suwayan kaya na ko na siya upang uyab, no? Oh. By Edwin. Tinuod ka, gawro ko. Gisugo ka ni Edwin, aron pahibaon nga mamisita siya na ako karong gabi, eh. Kaya ay, mataka na niya ayo. Kung siya ganaya itong sunya ngayon iyaw, hindi na ako siya diyang nakuha niya. Oh, ako noon kaw, pagyud ko. Bisan sa paghikap lang og laki, wa pa jud ni mahikaping ako agaw. Ay, pagpida. Nangurong mo ko si Sulti, oh, pida. Hindi pa lang tayo gagaw, tagurhagaw. Ha? Wala. Pagkayaban, di ka ba, eh? Bida, uy. Piyan mo, lubot ka, oh. Badiha, uy. Kapag gamay, lubot ka uy. nino, gawin gamay lang. Di pwede. Latan ta, uy. Ingles Gagaw Edwin niyo. gaw, uy. Kapa ako, gaw. Kausa lang, igagaw niyo tayo, kapa. Di kagahi. Samba niya gaw, uy. Nakaw, Ay! ingles nga. Musugot ko Agaw, niya agaw, kung agaw. mamisita siya. Ingles siya gaw. Salamat, day, Miriam, nga, gisugot ko ni mo, day.
Kana tungod kay ikaw yun ang akong gihigugma, Twin. Ug sangko kanis langit ang akong kalipay nga imo kong ipangyaban. Kini, ako kini makag-virgin ini. Ugma na ya, mag-date ha, manuroy ta. Aron sawan na to ang duha na to kagugma. Oh, Edwin, mahal ta ka. Busa ihatag ko nimo ang tanan mong gustong buhaton na ako. Ihatag ko, Edwin. Kini, ulit ito tayo kay pakay ko pa. Ya, mundo lagi ka. Pagkabugay. Kanami, anak, Dina. Ano ni Day, oh? Hindi mo nga na akong abos. As magis ka ayo. Ako'y makahan. Gawas na sa birthday. Sorry, Day. Pwedeng suko ang sunya na ako. Kay gibuwagan man siyang erinog ako'y gitunay. Apan, wa ko ilugang iyang uyab-uy. Nakagusto lang ko nga ako siyang gisugod. Ang tudron, wa gid siya makapasaylo na ko. Sugsugod ko siyang hinigugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Inaingon, buutan ko nga pagkatao. Kung nakahimo ang kautan, kana tungod kay napuno na ko. Naglagot ako og mayo. Mao kini may tabo sa akong kinabuhi, kadi na ko mahimong mahikalimtan. Uy, ikaw maguning kalit kami alis, Dan. Ode, ako ni. Ani na lang ko manguyab ni Ode. Kay imong mama ba? Di mo musugot nga, mamisita ko nimo sa inyo. Uy, Marton, kung tinuod ka nga nahigugman ako, pamisita lang gud nako. Ako ray bahala ni Mama. Kay nakagusto man pug ko nimo gud. Di lang ko gusto nga ani ka nako sugton sa Dan. Uy, sugtan na lang ko karon. Mas maayo man ang mamisita ko nimo sa inyo nga uyab na tagdaan. Ha? Sige na, Day. Sige na. Uy. Sige na, Sugtan. Sige, uy, una, gisugot na ta ka. Uyab na ta, Marton. Yes! Di lagi ko musugot nga kanang Marton ang mamisita nimo nya imo pag yung sugton. Naglagot ko ng kaliwata day. Yang iyang amahan, salbahis tong dako. Igo ra kong hilabtan yung pagkahuman laing babae iyang gipangasawa. Pero mga dugay na yung taon itong itabua. Gani patay na ang papa ni Marton. Og naminyo ka na aling papa. Bisa na. Di ko musugot. Siya'y imong mauyab. Di gyud Aileen ha. Period. Ganihara ka naghuwat ako din idong. Oday, ganyan na ako doon. Guwap niyo mo eh. Ako ang nagilipad si Mama. Kaya wa mo kamusulti niya nga makita ta. Ug hangtod ron, wasa na siya masayod na uyab na ta. Bahala na sa mama ni mo eh. Basta importante nga, nagkahinigugma ay ta. Tana day, tana. Tana. Manood na tag-lunch. Tana day, dali na. Kakiyot pag ito eh. Kilok ka. Kilok. Lami adayan ang kanang ubos. Uy. Lami kita eh. Kapag-uog. Uy. Kadako kataasan lang imo, uy. Di na maarang. Maarang lagi ni. Hinayan mo ko. Bahala mo. Dali. Ibinat mo nito ka pa. Kaya, basta tayo. Kaya, nag-hinayan ni Gitiyo ng tanaka. Ay, ako sorry. Excited. Inahin ako yan. Kang dakong anak ka. Masinupakon kang dako. Mabdus ka og si Marton ang amahan. Ilo ako kagisupak. Taka, Ma. Dugay naman ako siyang uyab. Iyan naman kong pakaslan, Ma. Kinilay ikasulti ko nimo Aileen. Isag imo pa na siyang mabana. Pero di gyud ko mo ilaanan niyang akong umagad. Kay naglagot ko sa ilang kaliwatan. Bahala og naglagot ka niya, Ma. Basta kay magpakasal ko ni Marton. Kay nagsapak na ko siyang anak. Oh, mo ba? Dong Marton, wag mo hatag umay pagtagad nimo ang imong ugangan. O, lagi tiyo. Di gid kuno ko niya ilhon nga. Umagad ko niya kay naglagot siya ni aning papa. Usa man tao na smart tao eh. Nasuko siya sa imong amahan. Nga kani iyang uyab. Nga namuyab ka naglaing babae o gipangasawa. Iya gid kang iapis kalagot. Unsa ba? Hasta man gani ka tiyo. Huh? Suko sa tiyan nimo eh. Kita laging tanan nga kaliwat ni aning papa. Aha. Suko gid siya. Yan matra.
Lami para ba na siya? Busok paglawas. Oh, Ako nga maglagot na. tiyo! Kana nun si Mama Marta, tiyo. Di ka usa nga nakita na kung siya nga migawas banyo nga gikan naligo. Nga nagsulob lag nipis nga sinina. Busog ka pa niya, tiyo. Busog sa kay paa. Namuso sila ka no? Wah, ni gawas man siya. Nagsugat ni Dayag niya. dayag kayo. Ako nga maglagot na yan. Atangan ko na isdan. O akong gruyan sa kalbunan. Taking-king na siya kung may gusto ko Ayaw, tiyo. Ayaw na, bad na. Subad. Bad na, Mapriso ka na. Nangunsa ka. Sagdi lang. Magpailob lang ko, tiyo. Di man sad siya musugot nga daduna ko si Aileen din sa ato. Busa magpailob lang ko. Sige, tiyo, Mulis ako. Tukar ng ganan ako da. Bida sa dinona yun. Hoy, yun. Bida sa istoryahan na yun. Di sugot imong gangan yun, nga dadoon Maulay. imong sawa sa inyo yun. Maulay ba Gusto unta ko nga mubiya namin ni Aileen sa ilabay. Pero nagbahad man siya. Nga kung magpalayo niya sa Aileen, magpakamatay siya. Saan nga nimo? Saragit tambala na. Muwa na yung kalagot mo. Naday tambala na. Unsa man? Unsa, uy? Birahin na mo gangan. Ha? Oo. Unsa birahi? Kawan, unsa mo ka, uy. Uy, ayaw lang ana. Uy, bati sa nimo mudag tambag, uy. Inhana sa akong asawa, inya akong birahan. Yan, basta para na ako, maurag yun na isulbad sa tanan. Sira na magangay mo. Go na siya mo, kiti yung tiila na. Kiti-kiti yung tudlo na. Ha? Mabaan ka lang na sa inyong kaliwa. Ambot lang ani, uy. Wala ko masayod sa angay ng buhaton, bay. Pero, Sa ipero-pero niya? Kung sa ipero-pero ni mo? Ha? bay, abi ni Bueno, kana akong ugangan ba? Lami pa kayo na, bay? Tunay, usa kay gayon na, bay, nga nakita. Lami, oy. Sige, ko kita na. Oh, sige. Sige, bumuso ano yung pabida. Kapila na ka na makuha na ko. Mo ba? Mga ikaw, tara. Arumbuta na. Jira na sabay. Marta. Magsulti ra gud tagtarong ma. Hoy, nga nung misod ka din sa kong kwarto. Kita ka? Yawa ko. Gawas din tral. Kwan. Unsa man gid ma? Di ko nimo madawat nga imo kong umagad. Hindi ko mo ilan mo nga akong umagad. Busa, ayaw pagmaman ako. Pero ugangan man tika. Inahan ka sa kong asawa. Ugangan tika. Di ko ni mo ugangan. Dili, nakabati ka. Di ko ni mo ugangan. Amo ba? Di dahil tika ugangan. Dili. Ha? Pwede ra di ay. Ansa man? Ha? Pwede ra di tikang ron ha. Unsa? Dili, dali. Di naman tika ugangan. Ayaw ko gaksa. Lami ka ba tika? Nagbratan ka. Ay! Nahilabtan ginagawa kong ugangan to akong kasuko. Mao to, saman sa nita po na mo. Pinangga na kayo ko niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rose, inaingon, mahal taman ang takayo ka, pero paano natintal ka ko sa uban, no? Sa pakasa? Nanukit ka, mau kining natapos kong kinapoy nga din ako mahimong, mahikalimtan. Tapos na gining misa dahil Rose. Huwag niyo magawas na kay dagan pa mga tao nag-uot sa pultar simbahan. Sige dong. Basta magkasimba na gani ko na, no? Murag yun, magkaan ang pamatis kong lawas. Parehas kita dong. Ako sad. Ibati sad na ako nga gaan ang akong pamati. O gahi ko nga makasupak sa gimbutan sa kahitasan. Ay, dong. Tinagpantang makapugong pakas kong kalingon nga makasa ni mo dong Noel. Ay, medyo gabay ng mga tao nga nung simbahan, no? Nani? Magawas na ta? Sige, tanadong. Manggawas na ta. Tanadong. Maligo ko na yun. Medyo amos yung pamati ko sa kong lawas na. Gikas merkado. Manimba.
Naibawan ako doon. Nang maligo ka. Ganahan kang basagtakan, no? Ikaw yun. Di ka manigo? Maliko sad, uy. Pero una dito ka, masad ko. Sige deh. Ako ha? Guna ko. Labi ni kayo. Dili ko gusto nga manimaho kong singop nga magkuhan ta ba? Malagi. Sige, go. Go na ka, oh. Taon si Noel. May gawas na siya. Ako, atos ako dito, Pi. Kita ko ganyan si Edward na may padong sa kilid sa ipay. Kasi maligo sa to siya. Niliwan ako, Pi. Abla ng bintana sa amor to. Halo, naagit siya. Naligo sa kilid sa ilang hinga. Maglaro, gina na yan tabangan. Uy, okro kaayo. Klaro ka yung dako sa iyang taas, uy. Alalit chukas, kikot man na niyang iya. Ha? Pwede din na? Ipagawas o lugdan? Ha? Hala, migahi paglugod niya. Samot ka taas ang katapos. Lami agad on Edward, uy. Kabuon ko niya. At siya, di naman damag ko. Imagine na ako si Edward. Mihangan rin sa bintana. Iyak ko nakitaan. Bala ka niya ay. Iyak ko niya. Pabantangan ko niya siya ipakita. Uy, wow. Klaro kayo to siya. Nakabot na ko nga nagtanaw sa iya. Ay! Ay, pagbitaan na dahil aron di ka mabitin sa imong gibuhat niya. Dahil nag-iuy. Pamantik ka dali-dali, be. Ligo na sad ko. Ligo ko. Aron na ang banal ako. Magawas na ko din sa banyo. Nagpaabot na to rin ako si Noel. Siya na lang akong pahimungtan sa kong kanan ni Edward. Magdali ko. Matukan ka? Oo. Matukan ba rin kagamay ani imo, Uy, dali. Kini. Magdali ba? Magdali, ay. Hapit ako. Hapo. Ni? Kadiha, uy. Gaon kadihag mani. Pi ako, wa. Di ko malipay. Mo ba day? Wa, klaro, ana. Maong lihok. Trabaho diha. Sige na dong. Pagdali, uy. Gani harbi kong giginahan. Sige na ba? Mao pa day, Rose? Pero may kang mabitin kung mas imong bana kay gamay ang iya, ha? Ug si Edward, pero may kang kakita sa iya nga maligo siya sa kilid sa inyong bahay di ay? Ay, lagi day, uy. Anya, sa Edward na pa no. Nagkasabot ko nga gusto sa siya nga matilaw na ako, day. Haskang lami arabagit aning og dako day, uy. Ako nakauyab ko sa unang gamay, wala ko pakasli, uy. Pero diha nakauyab ko usab, unya dako, dagi pakaslan guday na ako, uy. Ako, day, love mo gud ako si Noel. Mawabisag gamay rin ng iyo. Ako na lang siyang ipakaslan. Pero mauligi. Nangandigit ko nga makatilaw ko, uy. Wes, uya pa na si Edward, ay. Makatilaw pag sakit, uya pa. Gusto makikita na ko sa syudad. Gusto siyang makita ko. Ay nga no, good. May bana, bayo ko bayot. Minyo, bayo ko bayot. Ay, Stella, ninigisgot imong dahi, no? Malalaki kong kalit. Ang bayot, uy. Ikaw, binsulti na ko. Gusto kang tilawdak ko. Ha? Di ka, Edward. Si Edward, kagustong ka kaniya, di ba? Uy, ako'y gusto niya, uy. Pero ganahan lang kung matilaw siya, ha? Sige na. Lain kay kayo. Lang, nang sano lang kay gusto mo Edward, gusto mo siya magkita mo duha. Kung sa Manderos, okay ka? Misugot siya nga magkita mi sa syudad. Ha? Ay, lagi. Pero, kausar ko no siya kay gayon ka, makikita ko no siya nimo, magtagay ko no mas lawas nung kalipay. Kausar ha, kay may bana ko no siya. Mo ba? O sige, uy. Kamu saan namin magkita, ha? Karon dayon! Oo, sa? Apa sa dili pa dong? Mutuwad ko. Mutuwad ko, ay. Naglana dong, ginado. Sige nung na pangayuong suhol ni mo. No, magkita man mo niya ako. Para ko dong. Si Rose, unahon ako, no? Maniguros ako. Magkikita ko ni Rose. Karon dayon.
Ngayon lang nang bisakyan na itong taxi itong motel. Tara, kay lambi na kayo. Kanina Oo, ako pero ginaminom ni... kalma lang, uy, Edward. Ayaw mo yung panabi, ha? Ayaw ba yung cute? Oo, lagi. Di ko manabihin sa pagtunin mo na bayot. Tara, dahil mo. May inig ba? Uy, wagin mag-iipag na. Ay, may gamay manggutan niya ko. Kamay di iyan eh. Ay, ganahan ko ni mo kahit ko kayo taas. Malilian tabaya ka. Pupunta ni imong bre. Ay, gusto ko umuguling sa personal. Ay, dili gid makumpisad. Waon ta ni be. Ang dumot ko ani do. Ay, pero ko ginawa. Dito kong tilawi ni Edward ang tilawi sa kumbana. Ang kalami o kasakit nga way sama. Kang luyahan ako eh. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Iyang mahalon. Nay, kung magsige kapag huna-huna ana no Charina, di ka nagyud malimot ato niya. Busa kalimte na to. Kung dunay manguyab nimo nga lain makita nimo nga buutan, alasog ta. Kung hingpit mo nang makalimtan tong mong uyab. Doon ko nimong birthday party gaw? Ay, oo, gaw. Lakas ba lang sa oy? Linta na to ni mo yung mga yab nga tuwa sa lahi, mga kamot. Mao gyud nak. Maayo pa. Kuyog ni agaw nimo Dodong. Tambong og birthday. Yes, parihagi mong do, ha? Ha? Sige, sangpit og Dodong. Inday lagi ko ron, oy. Inday na ko. Dili na Dodong, Inday Dodong. Hala, sige. Inday Dungdung. Salamat na. Sabade ha, oy. Sige gaw. Aw, Inday. Kuyog ko nimo gaw. Aron malingaw ko. Unsa? Wala gig. Doon ay bisita ang birthday ko nga crush ko nimo. Gusto siya makigilailan ni gaw, ha? Sander ko nga niya, sander kan, ha? Nala. Ako nang nagpaingon din ni Nato, go. Mao na siya gaw, oh. Look, gaw. Kagwapo gud anak niya gaw. Natikaw. Unya, disente pagit kay forma. Hindi ka na ta ha, Charina. Opa? Taga-asam ba ka? Wabay masuko kung mamisita ko nimo. Ha? Ikaw, mabisita ka na. Ano, kumitsa na itong imong giingon nga tultulo ni mong akong gipuyan ka mamisita ka. Itinuod ka ni mo da. Kana tungod kay sa una pa lang ako pagkakita nimo, gibati din ako ang pagkikugma nimo. Oh, Sander? Sugtong ko day, panumpa na ko. Di tagyo ka ilisan. Di takalo iban. Di na ko may gugma pag laing babae. Ikaw nga kumalon o gigubaon. Abi ni mo, ingon anak besang giisis akong unang uyab. Di ko niya ilisan, di ko niya luiban, ug dili na siya mahigog mapalay babae. Pero baka kun siya, kay iya ra kong giilisan ug lain. Di may parehas oy. Dili ko bakakon nga pagkatao. Dili Charina. Basta ha, sige, gisugot na ta ka. Manaog na tayo yung bisakyan na taksi ha. Sander, dili na ba yun? Okay na ako eh. Sige na din Charina. Tawag tayo ng taksi. Basta ba ya ha, dili ka ma-discourage nga. Lagi. Taxi driver. Di alam mong plate yun. Tana day. Kaya gusto na kong mudim-dim si mong katamis. Tana day. Kamay. Lagi ng kiniyo. Inukod gina nga. Dako na ni baba ni mo ha. Lami magyakod kit-kito no. Kahumot. Charina. Ha? Salbahe siya, ma. Iyara na kong giilan. Pwede siya gusto na ako. Pwede ko niya ginilawan, ma. Ano bang makatumong ka mga lalaki nga salbahis o'y pagkawa maya gyud ng mga swertes ginak. Hingilat ng tanang laki ma. Basta mabawas ko. Di na gyud ko muhilak. Kung dunay manguyab na ako, mabawas ko. Chari. Ang sago, nigutok yung tutro. Hindi yan. Imasugdol daw hanang nanguyab ni mo si Belio, ha? O gaw inday uy. Dato to siya. Busa
makakwarta ko ato Ay, niya. dili kay makakwarta lang ka. Madato pag yung kag mga sawa na kuno na siya nimo. Kung imo siyang sugtot, madato ka. Asa ka, San? Asa imong tutoy ni gutok, be. Tanaw na to, be. Ay, may kumo ko. Bakti na nagnaong gaw. Puti. Nya, di kong pakasalan yun ni uy. Igo ra na nako siyang hukukan gaw. Oh, Manimaus ko sa mga lalaki gaw. gaw sa rin ah. Salamat, day. Salamat sa rin nga gisugot ko nimo. Suka, day. Karon pag ko makauyab og gwapa. Kagwapa sa kuuyab. Uy, nga. Kasaganan ako makauyab mo. Mabati pag na. Eh, mauwag ko nga. Munguyab og gwapa, day. Ha? O lagi. Nga nang mauwamang ka nga. Dato ni mo, Bili mo ko dato ba? May gamay na ko negosyo. Mao nga. Magkapalit kong auto. Ayog ka pala ka, Bel. Bisag dili ka gwapo, dili ta ka ilisan, dili ta ka luiban, o dili na ko mahigugma pa sa uban. Oh, salamat, day, China. Salamat sa imong gugma din ako. Uyab naman ta. Di na ko mauwaw nga mangayo ni mo, ha? Belyo, hatagay niya ko kwarta. Karon mo iyab na ta. Hatagan ti ka pirmi og kwarta. Pirmi kang malipay, day. Ugma ha? Pag-day ta? Daya? Bahala, dako na. Ang siya mong ikaon. Lolipang. Awang ako Love din ka ini na ako. Halipi, ay kapakos imo, pi. Nadirebe. Naaridikte pa doon, hindi nakabot. Asan, oy. Halipi pa doon. Kaniyo. Kagamay mo, mo din nakabutan. Day, day. Sige na, isod na. Day, kini day. Nasod na, di ay. Ate, kagamay. Kagamay, kagamay. Maluoy ka, day, Charina. Ayaw tang kugbagi, day. Mahal ta ka, day. Nakakita na kog laing laki nga akong nagustuhan, Belyo. Busa, buwag na lang ta, ha? Kaya ang tinuod, bito ko'y gusto ni mo, uy, bisag gamay. Samot na nang imo, ako'y gusto ko, ang mantaw na sukod. Uy, kasumpayin na ka, nyaplik lang dere, hunaon ako kusag. Pagkakaroon, buwag na ta, ha? Day, hindi kong bugan, maghiko ko. Kamatay ko. Kamatay lang, uroy, baka ka diha. Ikaw ka, kulabot, uy, basta huwag na ta. Huwag na ta, Belyo. Kan ko jud si Belyo, gipatuo ko siya nga may lain akong uyab. Pero may uyab ko tinuod. Igo naman kong nibahos good ug siyang natungan sa apa ni Mouse. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si William. Ginaingon, mahal ko kay nga akong pamilya. Apan doon na lagi panahon kita makasa sa atong asawa. Mao kining hitabo sa akong kinabuhi ina ko mahimumay kalimtan. Ay salamat taon kay ubay-ubay ginagpaayo na ko og mga ceiling fan gud og radyo. Dako ko ron nakita na income. Libo ka pin. Okay, og niya nakadakog litson manok ron. Di paaya gini ako kasawa karon na. Tukar ba akong gana nga magkiko niya. Lamia ito noy. Dali ko. Wow, lechon manok! Uday, miapit ko sa merkado dahil litson manok kay dako man ko na kita ron day sa pagpangayog ceiling fan og radyo. Libo man kapin. Ay, timing ni da kay gutom ko. Gutom ka? Kaon ako dong ha. Binan na nato og ang koan para panihapon ba. Timo sa ko gamay kay gutom na kay ko. Unya na lang na day, unya na. Ha? Anak sa tabi. Ha? Kanina na ko gusto nga kuan mutte. Ala, Tanawa day, tanawa. nilihok-lihok na ganyan mo pag-iwan. Lagi, tuskig na kayo. Dali na. Ato sa tas kwarto na. Dali na to. Lami na kayo day. Lami na kayo day. Miss Carton, kanang imo mo unahon akong kaon. Anak. May kito pa sa silong at ang mga anak nagduhat. O sige, tana day. Lami na kayo. Ihumol tayo eh. Inaya sa to. Lami ato eh. Aribi, kanta ng kape. Sige siya na. Ikaw yung lakalakal ka ba? Dara. Pas-pas yung paghiya. Pas-pas yung... Tigil. Bahid.
Gikabayan gid magmaya day kapuya day. Gihimo mo kabayo day. Duha ra gid karang taon na nakuha day kay pretin mong kapuya. Wala man kay ko kapuya. Kay di man ako'y nag-drive og maayo, ikaw man. Kapuyon lang ko kung ako'y magpaibabaw. Kadiyot raman ko si Papaw. Sige na dong, uy, kaon sa ko ha. Human naman ko kaon sa imo. Manok na sa akong kanon. Sige day, kaon sa dito day. Humani mo kaon, sulog balik din niya sa kwarto ha. Ha? Igo sad nga makapahuway ko ba? Ribansin ta day ha. Sige dong. Ribansin tao man ako kaon. Baira o na ang imo ha. Kay, di ko naman tao na luya, luoy sad. Sige dong, magawas na ko sa kwarto. Kaon sa kong lechon, manok. Mo ba? Tagbo kay kasi imong asawa do? O tayo eh. Hindi ba ginawa sa akong asawa tay? Di gid mo balibad tay. Bisan pila pa karaw na akong kuha kong tay. No, Na ako na kong maluya tay. Kanindot ba yung imong asawa, uy? O tay. Pero kato si aning nanay mo, no? Nakapangabit yung ko eh. Kaya kung magagad kong jil, magsige mo ng balibad. O ba tay? Oo. Wa ko may bawa na da. Sa buhi pa to si aning nanay. Nangabit eh tay. Ay, oy! Katugid ko ka pangabit ko eh. Loh? Namatay lang ko sa nanay mo nga. Wag tumaybaw nga. Nakapangabit ko o katulo. Oo! Mas kang biliba ginako ni mo tay. Pero ako, di ko mangabit tayo eh. Kay tagbaw na kayo ko sa akong asawa tay. Kanag yung singalungan ka? Ha? Magsingalungan ang asawa na ka tay. Mas kang lamia gito yun. Bijuki ni, bijuki. Bijuki? Oy! Pero dili ba ya kaya nga matiguang dong. Di ka makatiguang, di na makatiguang dong. Nga usabay imong matilawan. Na. Tay, kadiot lang. Unsay di matiguan. Unsay buot ni mo ipasabutan na tay. Mo di na makapatiguang. Mo ba? Oo. Nga tudluan ko ni mo mangabit ko? Oo. Ay, dili ko tay. Di ko ana. Di ko makahimo sa pagluib sa akong asawa. Dili tay. Ay, wasag ko bingon nga musunod ka na ako nga mga bitsad. Ang akong gingon nga mutilaw lang ka og lain. Ba't sa kaya nga matiguan ka nga musawa rin mong tilawan? Kaya lain siya ba? Tilaw sa kaglain. Pobre kayang laki do, matiguan nga asawa rin matilawan. Na? Mo ba? Oo, pobre kayo. Biliban ako ni mo tayo eh. Sige Pero lang di ko tayo, di ko ana eh. Di gid ko makahimo sa pagluib sa akong asawa tay. Dili ko tay. Ayo, lagi ba? Tuoy na. Sulti lagi tao ng kusdaling tao na nabay. Mo ba? Ibo ko na siya kini mo. Nya, karon ko nung biyuda na siya. Sugot siya kabito ni mo. Kuya, wasa na eh. Grabe ni mo eh, no? Lami sabihan na si Daling bay. Kay tanaw ko ana niya. Gina mabunog sa iyang bana sa buhi pa to. Kay tanaw, di ba? Bus okay yapon bay. Lami pa kay glawas sa Daling. Tinood na bay. Ay, ayaw sa mambog. Nung katoy yung bana ba? Migo, yung kay Mato. Kabayahin mo na itong iya bay. Puro yung kuwan si Ring. Yung tintin si Ring ba kabaya lagi? Mo ba? Kamaw na nga kanas kuwan. Bisay pa nga na Daling. Igo na si mo. Sus ko, bulso na agyan na. Sulirap na. Sulirap mata. Sulikdot. Yun noon. Dat. Kining ako abay, sa diyang usawa, nakuyapan ginuntong nga naigo sa kuha eh. Muna, kuyapan eh. Pagkaigo giniya sa kuha. Kirig-kirig yun siya god. Antong nga nakuyapan. Kung mauna, biray din na. Mura din na tagakaglubi. Ibo ka na ni mo, biray na. Ay, di ko ana bay. Mahal kay na ko akong asawa. Busa, di ko makahimo nga magdupog lang babae. Dili lang ko bay. Pikong. Wow! Libo ka pinasay siguro ang imong kita rondong no. Kay nakadaan naman sa kauglitsyon man no. Nakatag-ang ka day da. Libo kapin yun. O, maurag yapon day ha. Unya nakakaon sa litson manok ha.
ang ako sa una ha. Ganina para ba ni kapusilon day. Gatuslig lang agyan. Kanang, Dong. Ato, sa to kadiyot si Daling ka. Kaya naman? Kay, dinhito ganina. Oh. Doon ako na siya ipaayo ni mga radyo o siling fan. Mo ba? Muhatag ko na siya ni mo og usa ka libo kung mo adto ka karon dayon sa ila. Ha? Kadako gud ang iyang ihatagod. Pero day, pila mo day ka siling fan day og radyo ang iyang ipaayo day, ha? Oo, so kumangutana, uy. Ato na lang ka. Sayang kayong usa ka libo. Unya na lang tato inibalik ni mo. Ilang sa litsong nanok ang akong unahon og kaon. Ato na ka, ato na sa Daling kay sayang nga sa kalibo, uy. Bitaw, sayang kito eh. Adtuon sa nako to ha, sayang yun. Sige, unya na lang ko mumuli mo ha, inibalik na ko. Adtuon sa nako sa Daling. Oh, Daling, naghubo ka magod sa tanan ni mo sapot. Oh. Uy, Og dili tinuod ka doon ako yung ceiling fan o electric fan nga ipaayo nimo. Wa ko'y guba nga ceiling fan. uy, mo ba? Uy, Daling, kalami, guni mo gud. Lami, apre ni mo eh. Kauto garang doon ng Pre. barug kayo. Uy, mo uy, ka-cute, ano, uy. Kanindot pa, ana, gud. William. Gigakos nga, gihagan ko gani mo. Uy, Daling, imong ko gigakos gihagan. Ay, Daling, nanumpar ko ni Lord nga. Di ko maglain, nanumpar ko. Hubuon ako imong shorts ha. Ay, no? Uy, gihubo mo gud. Ay, yun lang. Uy, Kataskit o kataas o katako sa imo, William. di lagi ko Daling, dili ko. Kani ay, Ayaw, lagi. Lord, tabangi ko. Ay, Lord, ay, ayaw. Kunin na lima daw. Lami na kayo. Nakakuha gyud mi og unom ka round ato ni gayuna ni Daling. Wa gyud ko magdahon nga makatilaw kog laing babae. Lami pa sa akong asawa. Wa gyud ko magdahon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lydia, ginaingon, natuman man tuod ang imong gusto. Apan kutob ra diha, kay dili ikaw ang tag-iya nako. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Salamat kay ha, dahil dyan, nagisubot ko kunin mo. Gisugot ka, tungod kay ikaw ang nagustuhan sa tanan ng uyab nako. Ina ko bagong sa to. Alaga kuyaw, anong kuyawan mo ka, uy? Daghan mo kong nag-standby diha, Sa guli, abin mo rin, no? Nga naman. Bisulti ba jigir na ko ba nga? Gool ko ka ito siyang imo siyang gibasted? O lagi, resulti man gani siya nga dili gid siya muhunong hangtod ko nga iya kong maangkwin. Pues, mas mayo nga magpakasal na taray. Arin na siya magsamok ninyo. Ha? Saman. Mao ba? Bago pagkata kang gisugot, magpakasal dayon ta? Kana tungod kay dili ko gusto nga may manguyab ni panimo day. Sige, husto naman sa ko sa edad. Sige, ako niya ingnon si mama na ako. Ingnon ako siya nga magminyo ta. Di ay ha? Gisugot ka niya gabi eh. O gihagad ang kaniya o kasal? Uy! Sige, domingo ni mo? Siya lagi yun. Sure ka? Sure ka ko. Wag ka magbinuang ako. Kung binuang ni mo eh. Adlo ko na siya nga. Magsige kapag hasol niya. Mo ba? Busabay. Hangip na ko ni mo ha. Noon sa man? Migo mangita. Kung makasal na kami, Lydia, no? Anong taong pagsamok niya ba eh? Time pa. Gihadlok ba ko ni mo? Simple ra kay community eh. Gihadlok ba ko ni mo? Wa man kung maghadlok ni mo ba eh? Ano dlukot naman ka nga, di ba man ko nga. Dili ka gud, mahadlok na ako. Hangyo lang ba? Hangyo lang ning ako ba? Hangyo lang ko. Uy, problema na. Pero di ko mutuo ba eh. Di ko mutuo nga siya gid ang mihagad ni mo kasal, ha? Ikaw ang nanghagad niya. Pero okay ra eh. Sige, pakasal mo. Go! Pakasal mo ba eh. Way problema na. Kay human unya sa inyong kasal. Magpalayo na sa ko ining dapita. Abot ka sa mayitan. Kaya makadidi ninyo ko ani mo. Ngayon yun.
Lami day didingon na. Ubus di ang ubus sa siyempre. Kung ako nag-alidiyo na kung ako nag-ring ubus. Ubuan ko ng panty mo, ha? Nasamot ka. Wow! Nasamot ka, Lami. Kabinggo sa mga dahil. Gamay pa kay Baba. Kalamian. Huwag ka niyo. Kalamian. Sukol ko ligmay mo rin daw. Di na ako magagwanta. Di na ako magagwanta. Lamig kayo. Humuong ko ninyo. Nakatuskik sa imo. Katuskik sa imo. Di na sa ba? Kubrahe. Hagkan ko niyo. Mo. Ako na ito. Bila. Agay. Karon. Doon ako kini. Sukmag to? Dili day. Ako ato. Home. Ito yun ito daw. Sound ito. Tutag yun. Home. Oh, yo. I love you. Gihapon bisag sakit. Agay. I love you. Bisag sakit. Dakong asad. Okay day. Sa. Inom mo siya berbeda sa dibo. Inom mo kag bayo. Butilya akong tungab na. Gitungab niyo. Tungab na. Bida. Girot mo. Wa pa. Lagi. Hapit na. Kini. Lain na sa. Ay. Limba ginako. May dugay. Pati mo din butilya kay wani soda. Padugang ka? Wala mo. Dugay kini may butang yung butilya. Wag kini may butang og mahurot por bida. doon ni bay. Ay, bawa sa dio. Tagaan ni ka. Unsa tay mong ingon ha? Unsa? Unsa to? Mo na to. Unsa? Mo na to. Before ko mabiya din eh. May buhaton. May buhaton ka lidya? Oo. Sa di pa ka Kinanglan. Sa tuwa? Bida sa dio. Kinanglan nga makatilaw gid ni siya niya akong bunal. Ay, Bunal. unsa man na yung bunal, ha? Latigo 50, ha? Sobra pa. Purbida. Sibuti mo Iyabot na to. pasabutan na. Wa ka kasabot sa bunal, ha? Dili bunal nga latos. Oh, unsa may buti pasabot nga imo siyempre tinawag sa bunal. Luguson ako sa Lidya. Oh, Sa di pa ko mapalayo ining dipita. jigri. Mao gyud ang buhaton bay. Purbida na. Ang gahangyo lang nako nimo, ha? Bay pikong migom juta. Ay lang gid og sabay ni akong naunanaan, ha? May masayod gani sa dautan akong plano kang Lidya bay. Ikaw gid akong rumbuhon, ha? Kasabot ka? Bay pikong, ha? Purbida. Ako ba hindi ko milabot sa buhatong di dya? Hangyo lang na ko ni mo. Pick up pa yan sa simong lubot, ha? Oh, sige ka ba? Ako itigdoot, ha? Ikaw tigdo. Pero bay, ayaw lang na ipadayo yung nunaan mo. Ay, Ha? minyo ang taon na siya Arman taon. Wala na siya lami taon. Hindi naman siya virgin. Ay dako ko gusto niya bay. Habida. Musugot mo gani ko nga human ko siya malugusi bay. Agdon ko siya og taban. Ha? Kung musugot siya, human ko siya may labdi. Tabanon gina ko siya. Hindi na mitabo mo kuyog na siya ni mo. Ha? Ang matabo no na no, iya kay kiha. O mapreso kang di oras taon. Busa ikaw, padayo no na ano mo. Ipadayon gina ko ni bay. Bugos na nga akong desisyon. Ang kunon gid na ko yung iyang pagkababay sa pinugos nga paagi. May kay nahasuroy ka din hisbay, nak. Abi ba na kung human kami kuyog si mong bana, di ka na lang muduaw na ako. Tuaman si Arman sa ilang probinsya, good ma. May tuyo kuno sila dito. Nya, yuta man tingali ito ilang ibaligya, ma. Unya, usama sa siya sa papirmahon. Mao ba? May umaabot na di unya kang kwarta. Dako-dako gyud. Oo, ma. Kung makadawat na unya si Arman sa iyang bahin, magpatukod kong tindahan og sarika ng sari-sari store, ma ba? Para doon na kay kalingawan dini. Ay, mas maayo pa nak. Kay o man kayo naninda din hisod good. Aning atong sityo ba? Ang tindahan to ara dito layo kaayo eh.
mugawas pa kas kalsada. Maog yun. Ma, wa pa sa ko mamapdos ay. Gusto na unta ko nga makakita mis among liwat. Ay kana, maog yun na labing importante. Paspasin ninyo uy para makakita na kog apo. Gipaspasan bitaw na mo, ma. Wa pa manggid mataymingi. Ay, Ug mao to mga sunod sa atong Palamay Drama Compilation Part 157 ug hinaot nga nalingaw mo listeners ug ako mangayo ko pasensya sa inyo nga tagdugay ta maka-upload tungod sa atong trabaho mga listeners no, pero ako mga listeners anang kamutud ko nga maka-edit ta. Maka-upload jud ta mga listeners kaya ako nagunahuna jud ko no. Naalan jud tay ma-upload ug kana salamat jud kay sa inyo sa inyong perning pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Ug ako isa taot ang nag-comment sa ako sa taot na ko si Ma'am Del 79, si Excel Candy, shout out mo dia, shout out ko na ako si Jude Plustico, labi na si Antito, si Oscar Abaydog, shout out mo dia Oscar Abaydog, si Luel Balandra, shout out mo dia Luel Balandra, si Ila Casper, si Annalyn Bruni, si shout out mo na ako si Lindsay Arnel. Ug mao to listeners tanan ga comment sa to at ang gi-shout out ug usbon ako mga listeners, salamat jud kay sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa ato ang Palamay Drama ug atang-atangin na pod day sunod na tong upload atong part 178 ug usbon ako listeners, daghan jud ka salamat sa imong tanan mga listeners.